alam sa atong kaluwas. Atong isunod ang speaker, umano ni ako, si Brother Jeffrey Kiriosa. Usa ni sa Catholic Defender, unya one tagiya sa The Original Siumay Katisan. Kung order mo, kontakan tik sila siya kay andam sa mo deliver. Pero karon dili siumay ang i-deliver, kung dili mga pong sa Ginoo. Basta taasay ninyo. Salamat, Brad. Kani kong tas, taasay ko na murang nyo. Kuha? Murang mais. May gabi, kanina tanan, labi na yun din atong mga nanambong karon. Ya, sa ato sang Kura Paroko, diya sa atong simbahan, may gabi o may hapon, atong tanan. Ang tema, nga akong ipaambit kaninyo karon mga kaigsunan, o kining tema may tungod sa cross, ano man, tungod kay, importante sa kining cross, Lord, kay, may bayo na lang ta sa uban atong mga kaigsunan, kay ano ko nung mamulos na, niya ka na kong cross, iya ko nung nasiyawa, naglang kayo sila, kanang, kuhan ba, kanang kayong reklamo ni atong pagpanguros, yawa sila kay Bauday, kining cross, kining atong pagpanguros, kay ko na sa Biblia na, sa Biblia, unya mo ni unang kontra siyawa, kining cross, kabantay mo nga ang usa ka kanang isudlag, kanang dautang espiritu, ana cross, di ba, karati nagdanggan ang kuhan, ang yawa, paano yung mga kaisunan, ang atong tema, may tungod din yung cross. Kung sa may kining sa atong pagpanguros, kung sa may kahulugan ni atong pagpanguros, mala sa itudlo sa atong simbahan. Ang atong simbahan nagtudlo na sa atong pagpanguros, atong gipadayag o atong gipaila ang usa ka Dios diha matulog na persona nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Mao na sa atong pagpanguros. Manay una gyud nga kahulugan nining atong pagpanguros. Unya, naa ba tay kabasihan ang diha sa Biblia? Naa kayo mga kaigsunan, naa sa Mateo 28:19-20. Nag-ingon diha ang atong Ginoong Kristo ngadto siya mga apostoles. Naingon siya, "Paglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita. Unya ang motoo bunyagan. Bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo." O, klaro kayo na. Ya, o sana Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ya, mao na atong pagpanguros. Maingon din sila, wa man na mag-ingon dihagip nga nanguros na. Ang bunyagan diha sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Wa yun na iningon diha nga panguros mo niya, bunyagin niyo. Wa ana, mo ni ilang kwan, reklamo din sila. Ya, may kanang Biblia. Kuha na siya, sama ng cellphone na makita nato unsay gibuhat nila. Ang Biblia, pulong na sa Dios. Gibutan diha unsay mga pulong sa Dios. Kaya karon gusto mo nila nga makita gid nga nanguros. Ang ilang pangutana makita kaning atong kaning pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Santo. Naa ang Biblia mao to. Sa ngalan sa Amahan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Mao na nga dili man ang Biblia, o dili man ang kanang cellphone, dili man ang TV nga makita na to. Basta nga itong pagpanguros, nga itong pag-ingon, Amahan, Anak, o kang Espiritu Santo, na diha. Mao na, pero kay di man sila mo to, nga manguros ta, kay lagi, ang nasulat dito, wa man mo ingon nga, musayin ta sa cross, mao na nga, ato silang pasabton. Kaya pag-ingon diha nga sa ngalan sa Amahan, naa ba na sa Biblia? Naa kayo, asap basa, naas pinadayag, 14:1, nag-ingon diha, nga dito sa bukid sa Sion, nakita ko ang Anak, o dunay kauban nga 144,000 ka mga tao nga nagbaton sa ngalan niya o sa ngalan sa Amahan, nga napatik sa ilang agtang. Sa ito pa rin nga ang ngalan sa Amahan napatik sa diha sa ilang mga agtang. O ni makita dito nga ito mga tao na uban ni sa Anak sa Dios dito sa bukid sa Sion. Mo na itong mabasa diha sa pinadayag 1 ang
14, ono, mana diha sa ang ngalan samahan gipatik diha sa ilang agtang. Unya, karon atong mabasa diha sa Galacia 6:17. Galacia 6:17. Nag-ingon diha si San Pablo, maingon, wala na magsamok nako karon kay niya sa akong lawas ang marka ni Kristo. Unsa kuno? Ang marka ni Kristo niya sa lawas. Sato pa ang alang samahan na sa agtang, ang marka ni Kristo naa sa lawas. So klaro na kayo nga duha na ni sila, amahan, agtang, ang ka-Kristo diha sa lawas. Kay Kristo kinsa man siya? Mao ni ang anak sa amahan. Kay miingon diha sa Mateo 5:17. 17:5. Nag-ingon diha nga ang amahan mingon, kini mao nga akong pinalanggang anak. Mingon siya ngadto kang Kristo. Sa ato pa si Kristo mao ang anak sa Dios. O sa pag-ingon ni San Pablo sa Galacia 6:17, ang anak, ang anak samahan niya sa agtang, ang anak niya sa kong lawas, sa ato pa mao na kang Kristo. Amahan, anak, pag-awas sa namlay ko. Ako ang nalang mga kaigsunan, ang Espiritu Santo. Kaya ipatik mo sa ni Espiritu Santo, kaya napatik naman yung luha. Amahan, anak, ang Espiritu Santo, ipatik mo sa nasa Efeso 1:13. Nag-ingon diha, ipatik mo sa ang Espiritu Santo. Usa, ang Espiritu Santo, ipatik siya. Kanya nasa sa Efeso 4:30, na ingon diha, ayaw pasuban ninyo ang Espiritu Santo, kay kini mao gahom sa Dios diha kaninyo sa adlaw unya nga kamo pagaluwason. Sa to pa ang Espiritu Santo ipatik unya kini gahom sa Dios sa adlaw unya nga kamo pagaluwason. Pero kayo ipatik sa niya pangutana, asa man ipatik ang kining Espiritu Santo? Mao na nga nasa Lucas 1:35 mga kaigsunan, sa dihang ang anghel may duaw ngadto kang Maria. Ingnan niya Maria. Las Lucas 1:35. Maingon ang anghel ngadto kang Maria. Ayaw hadlok Maria. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o ang gahom sa Dios magpabili na diha kanimo. Sato pa unsa may koneksyon ani sa cross. Tungod kay ang ipasabot diha nga kining Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga nagpabilin diyang Maria. So, maila na to nga ang Dios di adunay gahom nga mao ang gitawag natong Espiritu Santo nga mikunsad didto sa sabakan ni Maria og nagpabilin kining gahuma ngadto ka Maria. Unya, atong isumpay ang Isaias 9:6. Nag-ingon diha, alang ka na to mayo sa kabata na tao. Alang ka na to usa ka anak nga lalaki gihatag. O ang kagamhanan sa to pagahom. O ang gahom itungtong sa iyang abaga. Unsa kuno? Kini ning gahom? Gahom. Kang kinsa ning gahom? Gahom sa Dios na gitungtong sa abaga. Unya unsa to? Ang gahom di ay kaning Espiritu Santo nga mikunsad ngadto kang Maria, mao ang Espiritu Santo gahom sa Dios na. Usa kaning bata nga na tao, mao kini itungtungan sa gahom nga mao ang Espiritu Santo. Gahom sa Dios. Usa tulo na ang amahan adas agtang ipatik, ang anak ari sa lawas o ang Espiritu Santo gahom sa Dios itungtong sa abaga. Musa kompleto na. Mahala nagdili na ninyo nganlan. Dili na ninyo nganlan o. Hello. Dili na ninyo nganlan o kanang panguros, basta ang simbahan nagtudlo nga amahan anis agtang anak og Espiritu Santo ginganlan na natong panguros. Mao na diha, ya naa mas Biblia, naa. Pero dili nimo ditso. Hello. Dili. Hello. Hello. Nabaldaman.